Gireklamo sa mga motorista ang guba nga dalan sa Barangay Tibungco, Davao City. Sumala pa, ongoing road project kini sa DPWH Region 11. Atong saro ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, nagreklamo ang mga motorista tungod daghan na matudpag na disgrasya sa gigubang karsada sa Barangay Tibungco alang sa reconstruction project sa DPWH. Sumala sa DPWH nga nadalatar ang proyekto tungod sa problema sa road right-of-way ug sagsige ug ulan. Namalik sa agi ang mga lowered nga sakyanan dihang nangagi niining karsada sa Purok 9 Upper Panungtungan, Barangay Tibungco, Davao City. Sa kabalaka nga masangit tungod sa guba nga karsada. Daghan na sabdaw na haybol nga motor din he. Mauro po Andre, dalan rin nga dool-dool dito layo naman kay tugod. Nadi ka na haybol oy. Dali ang gina nila kay dagkang mga taong hasol. Ang maong bahin sa karsada gibungkag kay himuong upat ka lane. Partikularmente ang junction ang Maharlika, Elyong, Paakasya Road. Proyekto kini sa Department of Public Works and Highways Region 11. Base sa gipaskil nga project detail, nagsugod ang proyekto April sa nakalabang tuig ug dapat nahumana niadtong September 2024. Apan hangtod karon wala pa matapos. 13 million pesos ang budget sa proyekto. Sumala sa mga trabahante, pipila sa rason nga mahunong ang ilahang trabaho, mao ang sige ug ulan ug duna pay mangagi nga mga sakyanan kay layo na daw ituyok. Kana sige ulan ma'am. Mao di na. Kay kung wala okay kayo. Gipaabot sa GMA Regional TV 1 Mindanao ngadto sa DPWH ang maong reklamo. It's supposed to be mahuman na ang project atong originally na scheduled atong September 2024. Kaso we nag-apply og time extension ang contractor because of katong road right of way na mga problems. So sa karon doon na naman type portions na nasettle na, that's why late last year nagsugod na ta og trabaho. So particularly katong pag-break na to sa pavement. Nakapalangan po daw ang sige ug ulan maong wala pa nasugdan ang pagtrabaho sa base. Hinuon gipasalig sa DPWH nga matapos dayon ang proyekto. We will work one lane at a time. No, dili nato lukupon ang tibuok lanes at tanan na lanes dito aron duda gyapon magiya ng mga residente. We can assure the residents that we will do the best we can para ma-manage nato ang traffic diha. Sara, sumala usab no sa DPWH nga ginalantaw nga sa bulan sa Marso matapos ang pagtrabaho sa maong bahin sa karsada sa Barangay Tibungco. Sara. Okay, daghang salamat John D. Esteban.